Hello mga kadi, welcome back sa Dins Kitchen Diaries. Karon magluto ta og chicken adobo. Mo ni akong version sa chicken adobo. 1/4 cup nga suka, nga may pakapensili, nya 1/2 cup nga patis, oyster sauce, nya liquid seasoning, nya butangan pag ginako og jupran nga hot sauce kay mahilig man mi og halang, nya gamay kitsap. Pagkahuman ang akong gilamas or ang akong gimarinate nga lamas, luya, bombay ug ahos, nya asin mga 1/4 teaspoon na nga asin, kay na naman tay 1/2 cup nga patis o soy sauce. Nya usa ka kilong manok ni siya, mariniton sa nato patupon ang minarinit sa manok og usa ka oras. Nya after sa usa ka oras mao na ni pakayuhan na nato, lutuon na nato ang atong gimarinit nga manok. Nya pagbukal giukay nako, tabo nagbalik, butang ag laurel, unya kay wa naman day koy liso, kanang pamintang buo mo nga laurel leaves na lang gyud akong dahon sa laurel na lang gyud akong nabutang. Nya ato apaning pa-reduce ang sabaw ani. Tabunan sa natong balik. Gibutangan ako og 1 tablespoon nga sugar para pang-balance sa timpla ba. Tabunan mo ni ang chicken adobo sa Tagalog. Ato adobo uga man to. Nya mao na ni mapapa-extra rice jud kani kung mao ni mong sudan, mao nga ang nag-diet diha, control lang jud sa rice. Nya diri lang tataman hangtod sa sunod higayon diri lang gyapon sa Dins Kitchen Diaries. Daghang salamat.